Karong nahibalik na ang international flights. Ang pulisya gihapon sa Sugbo maoy tumanon alang sa mga moabot nga overseas Filipino workers ug mga returning overseas Filipinos. Gipaluyuhan usab kini sa mga senador atol sa pagdungog sa Senado sa Committee of the Whole kaniadtong Martes, Hunyo 15. Matod ni Dr. Mary Jean Loreche, ang spokesperson sa Department of Health Region 7, mao kini ang nahukman sa tanang opisyali sa Sugbo human sa ilang tigom ni Gobernador Gwen Garcia didto sa Kapitulyo niadtong Martes sa hapon, Hunyo 15. Gisubli ni Loreche, wala mulapas ang Sugbo sa mga polisiya sa IATF. Apan gipun-an lang niini ang protocols nga gilatid sa IATF ug mas gipalig-unan pa kini dinhi sa Sugbo. Sama sa pag-swab sa pag-abot aron mahibaw-an dayon ang pasahero nga positive sa COVID-19 ug pag-swab sa ikapitong adlaw aron masiguro nga luwas sa COVID-19 ang mga pasahero nga nanguli na. If you really look at it, hindi naman talaga tayo nag-violate. It has always been in compliance with the IATF guidelines on testing and protocol of quarantine. It's just that we had to do some innovative changes, primarily because testing upon arrival is an enhancement of the security measures. Gipasabot usab ni Gobernador Gwen Garcia atol sa Senate hearing ni adtong Martes nga ang ordinansa sa Sugbo maoy tumanon. It's out of my hands. This is a provincial board ordinance that the provincial board has tasked me to implement as the chief executive of the province. Gipasabot usab ni Garcia ngadto sa mga senador ug opisyalis sa IATF nga ang ordinansa gibase sa nakalatid sa balaod nga mao ang Republic Act 7160 o ang Local Government Code. Under the Local Government Code, which is a Republic Act 7160. And we all know, lawyers here would know the order of importance between a national law, an executive order, and a provincial or municipal ordinance. But I am quoting a national law. Gipaluyuhan si Garcia ni Senador Francis Pangilinan kinsa nagkanayon nga ang baruganan ni ini nahaom gayud sa unsay nakalatid sa balaod. I share the sentiment of the good governor, Governor Gwen. In fact, Republic Act 11494, Section 4, letter P, defines the role of the IATF and the role of the LGUs, and it's clearly spelled out. So, with due respect to Secretary Anyo and Secretary Duque, I think the governor's position is foursquare behind Section 4, letter P of Republic Act 11494. Gisaysay ni Pangilinan ang Bayanihan to Heal as One Act nga nakapasara kaniadtong Setyembre sa miaging tuig nga nagkanayon nga ang local government units maugayod ang mag-umol sa mga polisiya. When it comes to cross-border, if I may quote, provided that pursuant to the constitutional right of freedom, this is Section 4, letter P, of movement of persons, the IATF EID shall be responsible for providing guidance on cross-border concerns, including but not limited to locally stranded individuals, OFWs, domestic travelers, and residents. But here's the thing. The last phrase of the said paragraph says, while the LGUs shall determine the policies and regulations within their respective jurisdictions. And that's precisely what the ordinance is for. It is a policy and a regulation within their jurisdiction. So Si Senador Richard Dick Gordon may suporta sa pagpatuman sa local autonomy sa mga local government units. In the wisdom of the local government, dapat payagan yung mga yan. Provided sagot nila na talagang hihigpitan yung mga protocol, naniniwala ko kakayanin ng Cebu po yan. John Granada, Balita sa Sugbo.